1, 2, 3, go. Ang akong gibuhat para maka-move on ko niya. Pero before ko me-decide nga move on na, ako asang gisigurado nga dili na ba gyud siya makibalik nako. Gipuhat nako ang tanan. Ang tanan nga kaya nako. Og ang tanan na pwede nakong buhaton. Nagpakaluoy ko niya. Naghila ko og miluhod ko sa iyahang atubangan. Ako siyang giingnan nga dili nako kaya kung mawala siya. Pero walay effect sa iyaha. Dili nako makalimtan ang iyahang giingon sa ako Love daw ko niya, pero dili na siya malipay kung magkuyog min duha. Sakit kay bay? Pwede day na? Love, pero dili na happy? Pero wala pa ko mi-surrender ato na time. Kaya nga ko ang pagpakaluoy kay wala man may effect. Mao nang akong gibuhat kay nagpaka-romantic. Sweet long message para niya every morning pagmata o every night before matulog. Hatagan ako siya flowers, chocolate o mga stuffed toys. Abi na kog madala pag yod. Kay mo reply man siya gi-smiley sa akong mga message. May smile man po siya inighatag na kog flowers o guban pa. Or siguro, dili lang na ako madawat nga wala na gyud chance nga makibalik siya. Mao nang I let myself believe na she still love me. And she'll be back. Pero sa tinuod, kay dili na. Gusto unta ako makigistorya niya nga kamerang duha. Pero dili na siya. Mautong wala ko'y choice kung dili ang mo message ko niya. Please, magbalik na ta. Balik na nako. I love you so much. Pero siyang reply kay nakamata ko. Og I told myself nga kinahanglan akong dawaton na dili na gyud mi magbalik. Gihigugma ko niya atong time nga nasakitan siya ug ako ang naa sa iyahang kiliran ug ako ang kuyog niya atong panahona. She loved me when her heart was broken. And now that she's okay, she's fine, na-realize niya nga dili kato nga love ang iyahang na-feel para sa kuha. She just needed someone that time. And that was me. Miginhawa kog lalom, og nangayo kog sorry sa ko ang kaugalingon. Moto siya time nga mi-decide ko nga move on na niya. Unang gibuhat na ako, gidelete na ako amo ang convo o giblock na ako siya sa Facebook. Gilikayan na ako ang mga lugar nga sige na mong atuan. O gifeel na ako ang pain, ang kasakit, miagi ko sa level na way lami ikaon, dili ko katulog, way gana ilihok. Muhila ko kung makahinumdum ko niya. Pero, I still continue sa ko ang life. It was a very painful and a very long process, but also a learning experience sa ko ang kinabuhi. Siguro makaingon ko karon kung anong naka-move on ko kay gidawat na ako nga wala na siya, nga wala na kami. Gifeel na ko ang pain o gihatagan na kog time ako ang kaugalingon to love myself again and always. Pero don't get me wrong, dili ing ana kasayon ang pag-move on. Dili lang na ako ma-describe o ma-define ang kasakit nga ko ang na-feel ato nga time. Sometimes, it will take months, years before ka maka-move on. Love yourself and hold on. Nasakitan magkakaroon, but everything will be fine. And don't forget that you are not alone. Kaya nimo na.